Usa ka rider ang patay human kini mipugos matud pa pagtabok sa kusog nga bulog sa tubig baha sa Purok 8 Sitio Makareng, Barangay Katigan sa Turil, Davao City. Sa impormasyon gikan sa Davao City Police Office, banda alas 7:30 Domingo sa gabi, padulong matud pa ang biktima sa Barangay Tibuloy gikan sa Turil proper. Apan pag-abot sa nasangpit nga lugar, gipugos o mipugos matud pa og tabok ang biktima sa baha. Apan walay swerteng naanod ug napadulong sa creek hangtod nga wala na kini makitaan. Human sa insidente, giling gitabang sa mga residente sa lugar ang biktima ug na-recover ang motor niini nga naungot sa creek. Apan pakyas nga makita ang lawas sa rider. Hinungdan nga naglusad og search and rescue operation. Apan bugtong tsinelas, short pants ug t-shirt na lang sa biktima ang nakitaan. Pasado alas 12 sa tungang gabi, giundang sa otoridad ang pagpangita sa biktima tungod sa daot nga panahon ug grabing pagbaha. Alauna kaganinang kadlaw nakit-an ang biktima nga wala nay kinabuhi kilid sa creek sa MacArthur Highway sa Barangay Binugaw, Turil ug positibong giila sa live-in partner niini. Gidala na sa usa ka punerarya sa Turil ang patayng lawas sa biktima.